Maayong adlaw sa mga kinasal sa Holy Family Mission Team. Nganong mag-ampo man ta alang sa mga kalag sa purgatorio. Mag-ampo ta alang sa mga kalag sa purgatorio tungod kay sila nga mga nangamatay na, dili na sila makaampo para sa ilang kaugalingon. Sila nagdepende, no? Nagsalig na lang sila sa pag-ampo kanato nga mga buhi. So mauna nga sa panahon nga buhi pata, mauna nga dako kayo ta og grasya samtang buhi pata. Muna mayon ko ninyo nga saghan kay salamat, dako kay grasya nga atong ikapasalamat sa Ginoo kay nganuman kay buhi pata. Kay kita nga mga buhi makaampo ta para sa atong kaugalingon, makaampo ta para sa mga minatay, ug makaampo ta alang sa mga santos or para sa mga santos dito sa langit. So mauna nga kinahanglan gid nato iampo kanunay ang mga kalag sa purgatorio, kay ang mga kalag sa purgatorio kung kanunay nato iampo, ang atong pag-ampo dako kaayo og tabang nila nga sila mahawas na sa ilang kahimtang karon aron mahingpit na ang ilang kalipay ngadto sa langit. So diha sa atong pag-ampo matag alas 8 sa gabi, atong hinumduman ang atong mga kaparintihan, atong mga higala nga mingpanaw na, ang atong mga kamingaw, no, sa atong mga minahal sa kinabuhi, atong dad-on kanunay diha sa pag-ampo. Kay bisag unsaon na tog hilak, bisag unsaon na tuog kanang kamingaw, wala tay mahimo apan ang atong mga pag-ampo dako kayong mahimo para makatabang sa ilang kahimtang karon aron mahawas na sila ni ana ilang kahimtang ug sila makalangit na. So daghan kayong salamat ug pahulay unta nga dayon ihatag kanila og Ginoo ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudan-ag kanila hangtod sa kahangturan. Amen.